Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan, mga kahigalaan, mga kaigsunan, tuloy sa Ginoo, o uban sa mga katawan karon no, sa naklaim dapit, sa maabot nining maong sibya, ako kamong ipanimbaya sa mga maayong panikaisikay o mga bagampong anak mo karon sa maayong panglawas. No? Kauban sa inyong mga kasatalsa ka mga panimalay o tanan ng mga membro, no? Mga kabataan. Ako mga panginaot nga na ako sa kalikun, kusog o kabaskog. Kauban sa grasya sa Ginoo. O may mga sa akong mga kauban ng mga pastors sa Holy Spirit Anointed Church. Akong ipanimbaya kong tanan nga orasa. O nangyayot sa ako nga na ako sa kalikun karon, no? Pag-usgan nun nga pag-adayon sa pag-alagad sa Ginoo. Salamat ta sa Ginoo nga gitagahan kita niya o taas pa nga panahon. Karon kita makapadayon sa pag-silbi sa atong manluluwas. Ingon nga kita ipili. Karon kita mauy mag-sabwag sa pulong sa Ginoo. O salamat nun kita mga kaigsunan, no? Mga pastors, mga leaders sa mga kasimbahanan. Gisamunan kita sa dako kayong gibuhaton para sa kamayaan sa Ginoo o pribilehiyo ka na ito mga higala, mga kaigsunan nahimot ang alagad nag-alagad sa Ginoo o kahit dili ang tanan nga ginatawag no, nga mag wali sa pulong sa Ginoo o mag-alagad usab sa matag simbahan gamay ra gipili sa Ginoo. O salamat kita nga pribilehiyo kita nga mga leaders, mga pastors sa tanang kalilaing mga simbahan. O salamat ta sa Ginoo nga kita gipili uban sa pagbantay no, pag-alima sa tanan nato mga kaigsunan nga gihatag sa Ginoo diya sa ato nga pag-alagad kaniya. So ni kamong tagor aning adlaw aning orasa mapasalamat na ko nga ang Ginoo naghatag nato og higayon sa pagpadayon sa pagwali pagsanyaw sa ebanghelyo sa pulong sa Ginoo. Okay, ning oras sa mga higala mga kaigsunan magampo sa ko kaninyo before ta mo ga pagpadayon sa maong pag-share sa pulong sa Ginoo. Labing naman nga Diyos ni orasa, nagpasalamat sa kami sa higayon nga imong ihatag na mo aron magpadayon ang Ginoo ang ibuhaton dinhing maong istasyonan ng Channel of Life Channel 93. Salamat Ginoo nga ang imong grasya ang panalangin nagpadayon Ginoo bukbo ni nga dapit Lord uban sa kinabuhi ni Pastor Aki. Salamat kay Ginoo nga pinagi nini ang mga pulong nimo moabot usab ngadto sa mga tugkaran sa mga katawan nga nagikinahanglan usab nini nga imong mensahe. Salamat Ginoo nga dako nga pribilehiyo nga among kasangyan usab ang imong pulong o gakon panginaot Ginoo mga pag-ampo nga kining pulong among pagadalon ning kahanginan moabot kini sa mga idulungog sa mga katawan nga nagkinahanglan usab nini nga katawan nga naa sa kaluya sa ilang pagtuo kani nga minsay Ginoo moabot usab kini nga makatakin nga kadasig o usab nga mga katawan usab nga wala pa gyud sukan nga kaduol sa imong nga tiilan Ginoo ako pagampo nga pinagi sa mga minsay nga ni mga istasyon ng Lord ako nagapo Ginoo nga ikaw nga manalangin pag-abli sa ilang una-una kasing-kasing nga usab ta nila ang minsay sa iyong gikan sa iyong pulong Lord o kini among gipasalamat ang biyang po sa ngalan ni Jesus nga mong manuluwas. Amen. Amen. Magbabasa ako o gusto ka versikulo karon mga kaisunan na makita diya sa Pilipos Kapitulo 1 versikulo 6. Ngayon diri kung ako masaligun nga siya nga nagasugod o maayong buhat diya kaninyo maghimpit nini hangtod sa adlaw ni Hesus Kristo. Ang ulo niya ni Isoon, pag-uuran na po ni
minsay may tungod sa walay hunong nga buhat sa Ginoo sa kinabuhi sa iyang mga katawan. The unending works of God in our lives. Ang Biblia lang iyon nga kung unsay gisugdan sa Ginoo, iya kining pagkatapuson. Mga kaigsunan, ang plano sa Ginoo, God's master plan, nga ang tanang mga butang na iyang gihimo, nga maayong butang, din sa atong kinabuhi, iya kining padayon. O nga sa kinatibukan, no? Natong pagkinabuhi, umabot ang time, umabot ang panahon nga kini pagkatapuson usab sa Ginoo. Ang describe ni Apostle Paul usa kini ka proseso sa Christian growth on maturity nga kung unsay gisugdan ni Ginoong Hesus iya kining pagkatapuson hangtod sa iyang pagbalik. Kung nagingon siya puso ko nga siguro iya nga masaligo, no? Nagingon siya nga ako masaligo nga siya nagasugod ug maayong buhat din di kaninyo magimpit ni hangtod sa adlaw ni Hesukristo. So adunay kasiguruan di ani igsugod, no? Kung unsay gisugdan ni Ginoong Hesus sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, iya kining pagatapuson. Salamat kayo ni nga minsayid so, no? Usa kining kadako nga makita nato karon, no? Nga usa kadako nga panalangin sa atong pag-alagan sa Ginoo. Tungod kay anaday ang Ginoo, no? Nagakiguban o sa pagpamuhat sulod sa atong kinabuhi. O sa pagpamuhat diya sa atong pag-alagad kaniya. O kita confident igsuon nga huymuon ngayon sa Ginoo unsa iyang gisugdan sa atong kinabuhi. Nakini nga bersikulo igsuon doon ay tulo kang mabutang. Maayong mabutang igsuon nga kinahanglan masayran usab nato. No? Doon ay mga tulo kang mabutang. Una sa tanan, kining maayong buhat sa Ginoo din sa atong kinabuhi o sa tanan niya nga mga creation, mga binuhat isod atong makita, ha, mobalik kita sa sinugdanan sa diyang nagsugod ang creation sa Genesis, no, narikod ito Genesis chapter 1 ang Ginoo nag-describe sa iyang tanan nga mga binuhat o tanan niya nga gibuhat isod. Nagayon siya, his work very good. Nagayon siya nga maayo ang iyang tanang mga gibuhat. Ato na magbasa isoon sa Genesis kapitulo 1 versikulo 31. Nag-iskot kini sa creation. No? Kung siya gipulong sa Ginoo isoon, siya gipamulong sa diyan na human ang iyang paghimo sa kalibutan o sa tanang mga butang diri sa kalibutan. Nagayon siya sa versikulo 31. Kung nakita sa Dios ang tanang butang na iyang gihimo, o tanaw kini maayo kaayo. Iyang gideklaran isoon ng ang tanang niyang gibuhat maayo kaayo. Nagpasabot nga ang iyang gibuhat isoon excellent, no? Excellent sa tanan ng mga pamaagi. Excellent igso. Walay sayo. Wala mo sipiat ang Ginoo sa paghimo o mga maayong butang sa iyang ginabuhat. The creation. No? Iyang gibuhat igso ng kalibutan nga walay sayo. Insakto ang tanan. No? Excellent. In every way. O abin ni magsoon, ikaw usa ka na bayan usab ni sa creation sa Ginoo. You are a part. You and I are part of God's creation. O ang Ginoo nalipay o na sa nalipay sa igso, no?
God is pleased how He made you. O tungod ni Rison, ang atong ginabuhi, usa kini ka importante kayo, valuable kini sa atubangan sa Ginoo ang atong ginabuhi Rison. In fact, nalipay yan din o. Sa diya nga, siya nagabuhat, kanato. Ano rin? Muna Rison nga, doon ay panahon. Nga sa imong ginabuhi mo yun ka nga, magkapangutan na, ikaw sa imong kaugalingon nga, wala man ko'y bili, no? Wala man ko'y hinungdan. Akong pagkatao ng kalibutan, walang hinungdan. Hinumdumigso nga ikaw gibuhat sa Ginoo uban sa dako kaayo nga hinungdan o doon na kay dako kaayo nga balyo at ubangan sa Ginoo ang kinabuhi nga imong nangkon. Igsoon, gihimo ka sa Ginoo for a good reason. Yes, remember that God made you for a good reason. O, kita ang mga katawan sa Ginoo, gitawag ang mga unique, mga pinasahi, nga mga creation, o doon na tayo mga abilidad nga gihatag sa Ginoo. No, muna ka na nakalahi ka na ito ison, nahimutan nga unique nga creation. Doon na tayo mga abilidad, special talents. O doon na tayo mga gasa. O inani igsoon ang atong makitaan sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Muna yun na igsoon nga, ayaw ingon nga, ayaw ingon ikaw ang imong pagkatao worthless. No? O gamay ra o value or no value at all. Dili ka makainan ang igsoon doon kay ang pagbuhat sa Ginoo ka na to is a unique. No? Talagsaon kita. O, gitagaan kita og special talents. Mga talented ang mga katawan nga gihimo sa Ginoo. O, abilidaran. Daggan og abilidad. O, ngani, doon na pa'y mga gasa ang mga tasatagsa ka mga binuha, mga katawan nga gibuhat sa Ginoo. So, inanaigsoon ang dakuan kayo nga gibuhat sa Ginoo. Sa pagsugod pa lang niya o pagpamuhat. Mga kaigsuna, any course of time, sa libro sa Genesis, chapter 3, ang tao nahulog sa pagpakasala. Ang maayo kay nga relasyon sa Ginoo o sa tao, nahimo kini nga naputol. Nahimo kini nga nahimulag. Ang ilang relationship nahimo kini igsoon nga nabuak to after nga ang iyang gihimo nga tao nagadisobey sa iyang sugo. Mo kini atong makita usab sa kinabuhi sa tao mga kaigsoonan. Sa sinugdanan maayo kayo ang relasyon ngadto sa Ginoo. Si Adan, si iba, maayaw kailang relasyon ni Iso. Pero sa diyan nga, gidisobey nila ang sugo sa Ginoo. Nahimo nga sila nahamulag. Na-separate sila. Ang ilang relasyon nga suod kayo, nahimo kini nga naputol Iso. Pero pasalamat ka sa Ginoo Iso ito kaya ang Ginoo wala malakuman niya ito. Sa diyan nga, gisipya ang unang mga gibuhat nga kreasyo o mga katawan, no? Salamat ang Ginoo wala pa mahuman. No? Wala niya tagay ang period sa diyan nga nakasala ang unang mga katawan nga iyang gibuhat, si Adan o si Eva. No? God was not finished to His created beings. Ang niyang master plan is all. No? Iya kining gi-reveal o iya kining gipadayon diya sa maayong plano, maayong buhat ngadto sa mga katawan. O iya kining gipadayon ni Son, He continue to work within us. Nagpadayon sa pagpamuhat sa atong kinabuhi ni Son. Hallelujah. This was begun when Jesus Christ died
on the cross in our place. Ang nagapadayon nga buhat igsoon sa kinabuhi sa mga katawan. Nagapadayon kini nga si dia nga si Jesucristo nagpagamatay sa Kalbaryo dito sa cross para sa atong kaugalingon. Murid mo pasabot ni Paul Ingson. This is what Paul tells us. That is certain or confident that what God started, He complete it. And praise God in Jesus' name. We are complete. All of our sins are forgiven. Salamat tayong sur. Hallelujah. Nga tingali gisipyat ang tao. Tingali nakasala o naputol ang relasyon sa tao o sa Dios. Apan sa diya nga si Jesucristo nahimo nga nagpakamatay. Nahimo nga gisakripisyo niya iyang kugalingon aron lang kita mapasaylo ang atong mga kalapasan o mga kasalanan o madugtong pagbalik ang relasyon nga naputol tungod sa pag-disobey sa iyang mga unang mga katawan. So magpasalamat kita igsoon. Wala butangi og period, no? Wala butangi og wala muhuno ang Ginoo sa pagpamuhat. Sa diya nga gisipyat ang tao. Ya kini gitagaan og sumpay, no? Mapadayonon nga plano uban diya sa anak iyang anak nga si Ginoong Hesus. Mugtong iyang anak igsoon nga maoy nahimo nga nakahatag og kapasayloan sa atong mga kasalanan. Yes, in Jesus you are complete. All of our sins are forgiven. Mao kini igsoon ang primero nga gibuhat sa Ginoo. Hallelujah. Ang ikaduha nga mopadayon ang Ginoo sa pagpamuhat hangtod nga matapos kini. Sa mapananaw sa Ginoo igsoon, in God's sights and plan, we are not finished yet. Tinood ka na. Sa mapananaw sa Ginoo igsoon, wala pa kita matapos ngayon. We are not finished yet. Ang Ginoo gusto nga aduna tay progress nga makita sa kinabuhi sa usa ka tawo. Kita iyang mga katawan. Gusto niya nga mutubo kita o mo progress sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Ug salamat nga ang Ginoo dili magpasagad ka nato ni ning bahin ni Son. Tul kay nga naman ang Ginoo mutabang ka nato. Ha? Mutabang ka nato. He will help us grow in our spiritual life. Dili kita niya pasagdan Son. Tul kay mo kini ang plano. Ha? Ha? Kung unsa iyang gisugdan iya kini paga tapuson. So dili ta mabalaka, ha? Kung ikaw karon usa ka believers, ha? Kristuhano o gibati ka o kadiskarin sa pag-alagad sa Ginoo. Naluya ikaw sa pag-alagad sa Ginoo. Ako ikaw inang iso. Ako ikaw inong niyang Ginoo. Wala pa mauman kanimo o dili gid siya mo give up. Dili siya mo huno kanimo iso. Kung kinaga-promise siya nga unsa iyang gisugdan sa imong kinabuhi, iya kining pagtaposon. Okay. So if you feel distressed, tell sa imo mga shortcomings, doon na kay kapakyasan, ayaw o hunong igso. Ayaw o give up. Ha? Ayaw itugot nga unsa may mga kondisyon nga natabo karon nga mo, sa imong kinabuhi, mao kini mukawat kanimo sa imong kalipay. Kalipay diya sa pag-ila kang Ginoong Hesus. Hinoon, pabilin diya kang Ginoong Hesus. Just keep close to Jesus. Ang 1 Corinto 1:8 igsoon,
Nagingon dia si Apostle Paul, nagingon dia, He will keep you strong to the end so that you will be free from all blame on the day when our Lord Jesus Christ return. Salamat kay Jesus ni nga pulong nga gisulat ni Apostle Paul, no? 1 Corinthians chapter 1 verse 8. He will keep you strong to the end. Si Jesus masaligon nga pagaligunon kita hangtod sa katapusan. Hallelujah. So mo kini iyang gisaad Jesus. Gisaad kini sa Ginoo. Diya kang Kristo Jesus. Busa, kung maabot igsoon ang mga butang nakahatag ka nimo o kaluya o gusto ka na mo give up sa pag-alagad sa Ginoo, hindi dumi nga Ginoo namuhat pa ka nimo. Wala ka pa matapos igsoon. You are not complete yet. Ang matausag na ito igsoon, dili pa kumplito. Ha? On the process kita o gusto sa Ginoo nga makita kita nga mutubo. Mo progress kita igsoon sa atong espirituhanon nga kinabuhi. So inani ang nga ato makita sa plano sa Ginoo igsoon sa atong tatagsatag sa mga kinabuhi ingon nga mga alagad o mga katawhan sa Ginoo. He still on the process. Namuhat pa sa igsoon. God will is continuing, oh, God will continue his work until it's finally finished. Ang ikatulong igsoon, what God has started in you will be complete when Jesus Christ returns. Kumpleto ang kinisog. Kung nung sigisugdan sa Ginoo, kung ikaw nakabaton o kaluwasan sa diya nga ikaw nakaila kang Ginoong Jesus, imo siyang gidawat nga imong manluluwas. Hallelujah. Diya nagsugod igsoon ang mga maayong buhat sa Ginoong Jesus. O kining nga buhat igsoon, iyang gipromise nga iya kining pagkatapuson hangtod sa iyang pagbalik. Hallelujah. Hinumdumig so, ngayon kalimot nga si Ginoong Jesus nagpakamatay kanimo. Kanatong tanan dito sa Kalbaryo sa krus. O igsoon, kini ang gibuhat dito sa Kalbaryo sa krus, iya kining pagkatapuson sa diya nga siya mabalik dere sa kalibutan. Yes, Jesus would surely come back again to this world. Daga is good sa Ikson, no? Diya sa Matthew, Kapitulo 24, kailin mo nang itunan Ikson, anang tibok na kapitulo sa Matthew 24. Nagahisgod niya, may tuwod sa iyang pagbalik. O dagan ang mga sinyalis Ikson sa iyang pagbalik. Naging ganyan, therefore keep watch because you do not know on what day your Lord will come. Usa kini kapahimang no usab. Tungod kay siya mubalik magyud igsoon, ha? Nagapahimang no sa iyang mga katawan nga kinahanglan nga magtukaw kita kanunay. Ang pagtukaw igsoon nat but pasabot dinhi nga alerto ta kanunay diya sa pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan nga ata sa kadasig kanunay sa pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan nga ang atong espirituhanon nga kinabuhi ana kanunay. Malipayon nga nagaalagad sa Ginoo ug buhi kanunay samtang nagapaabot kita sa iyang pagbalik. Murag but pasabot igsoon nagayon siya, therefore keep watch. Ha? Pagbantay ka mo sa tanang panahon because you do not know on what day your Lord will come. Igsoon, ang pagbalik ni Ginoong Hesus gisgutan usab kini sa mga anghelis. Dili ba ato makita sa pamabasa diya sa buhat kapitulo 1:11. Ha? Sa diya nga si Jesus Kristo mikaya padulong sa langit. Naingon diri sa 11, men of Galilee, they said, why do you stand here looking into the sky? The same Jesus who has been taken from you and to heaven will come back in the same way you have seen him go into heaven. Mismo po pa igsoon ang mga anghel, ha? Mga anghel igsoon nagahisgot nga si Ginoong Jesus mubalik gayud diay. Mo kini ang
tagaan na ito ang importansya igsoon sa atong kinabuhi. Di sa pag-alagan na ito sa Ginoo. But pasabot nga, dili yun kita kinanglan, batiyon o kakapoy kaluya o discouragement di sa pag-alagan sa Ginoo. Tungod kay mubalik man gayon si Ginoong Jesus aron sa pagkuha sa iyang mga tinili. So yun ang dumi sa atong kapanahonan karon. Tingali, gikan sa paghatag og mga signs of times, so end times. Hallelujah, gihatag kini Ginoong Jesus sa wala pa siya mukaya. Iya kini gipilit ang mga sinyales sa Jesus sa mga paghitabo sa kalimutan ng ubod sa dili pa iyang pagbalik. So, akong balik ko diya sa Kapitulo 24, imong mabasa diya Jesus ng daghang mga signs sama sa mga gubat, mga gutom, mga lino, mga pagsulay, persecution, ha? O nag-hisgot pagkita ang Ginoo nga ang wickedness nag-hisgot si Jesus Ison mo increase kini iniquity shall abound. Hallelujah, mo kini hisgot Ison ni Ginoo Jesus mga signs sa katapusan panahon. Duna pa ni appearance sa mga false prophets. Mga mini nga mamagtutudlo. O pinagi ni nga mga signs Ison ang Ginoo nagawarning kanato in advance. Hmm? Naghatag siya warning kanato imon nga mga iyang mga katawan Ison. And we people of God kinanglan nga magapabilin kita. Hallelujah. Kinalan nga aduna kitay mapadayonon nga pagkinabuhi diya sa pagkamatarong Jesus. Samtang nagapaabot usab kita. Negayong Jesus. Hallelujah. O gawas niya na kinalan nga atong isalikway ang tanang mga dili maayo nga sinful pleasures, no? Kada mga pagbuhat og dili maayo igsoon. Hallelujah. Sumala sa Roma Kapitulo 13. At basahon kini nga bersikulo igsoon, importante kayo kini nga kinahanglan atong may bawa no sa ha unsay atong ipang abuin igsoon. Hallelujah, kinahanglan nga ato kini nga likayan kini mga klase nga mga buwa. Roma 13:12 o 14 igsoon. Okay, ako basahon diri. Ang kagabiyon, hapit na matapos ug ang adlaw, nagsingabot na. Busa, isalikway nato ang mga buhat sa kangitngit. O isulog nato ang mga hinagiban sa kahayag. Ingon nga ana sa kahayag, magkinabuhi kita nga ligdong, dili pagpatuyang o sa paghubog. Dili sa mga salawayong pakigilawas o mga kalawayan. Dili sa pagpakigaway o kasina. Apan, isulog ninyo ang Ginoong Hesukristo ug ayaw tanda ang unod alang sa mga pangibong ni Nixon. Nag-isgut ang puno si Nixon. Hallelujah. Nga ato kining likayan at kining mga sinful ng mga precious Nixon. Hallelujah. So let us behave decently as in the day time. Hallelujah. Dili sa pagbuhat niya itong mga buhat nga malawaay. Atong likayan isoon, kining paghubog-hubog. Hallelujah. Kaning sexual immorality. Hallelujah. Rampant kini isoon sa atong kapanahonan. Mismo pagani. Hallelujah. Mapiktahan usab ang mga katawan sa Ginoo. No? Mapiktahan isoon. So, nag-challenge isoon si Ginoong Jesus. Tungod kay, siya mabalik. Kinahanglan nga, magkinabuhi kita, magpagbiling kita nga pagkinabuhi niya sa pagkamataro. We will continue living in righteousness. Hallelujah. Igso, kung unsay gisugdan sa Ginoo nga mga ayong buhat, iya kini paga tapos. Kung siya naghisgot igso nga siya mubalik, iya kini paga imong iya kini igsoon nga pagatuman. Hallelujah. So kita mga katawan sa Ginoo, kailan nga makitaan kita
nga nagapadayon o faithful diya sa pagministeryo, diya sa pag-alagad sa atong buhi nga Diyos. Kung ikaw karon gitagaan ka og ministry sa Ginoo Igsoon, diya sa inyong kasimbahanan, kung sa may gihatag kaninyo, so ihuringan nga mga leaders, kinalan nga ikaw, magapadayon Igsoon, magabuat faithfully sa gihatag nga mga ministry diya kanimo Igsoon. Now, kung sa gingon sa Matthew 24:46, usa kini kasaad ni Ginoo Hesus ni adtong daga matinong manong Igsoon. Hallelujah. 46 bersikulo 46. Bulan kadtong ulipon nga sa pagabot sa iyang agalon adtan nga nagabuhat nagbuhat sa imo. Bulan ni Igsoon ikaw. Sa diya nga pagbalik ni Ginoo Hesus natan ikaw nga namuhat. Faithfully naga pamuhat diya sa pag-alagan sa mga katawan sa Ginoo. O sa lang bayo sa Igsoon nga ang pagbalik ni Ginoo Hesus usa kay gitawag og blessed food. Usa kini ka paglaom Igsoon nga gipaabot sa mga katawan sa Ginoo. Blessed hope. Hallelujah. Paglaom nga patsada kay Igsoon. Hallelujah. Iya kini gisaad sa iyang mga katawan. So Igsoon ang atong pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan nga ato kining hugtong pag-ayo, no? I-serious na to Igsoon. Taka na to seriousness ang pag-alagad na to sa Ginoo. Hallelujah. Tuod kay ang iyang pulong Igsoon kung unsa may iyang gisugdan nga mga yung buhat sa atong kinabuhi iya kining pagatapuson. Hallelujah. Sa akong gikinon Igsoon nga siya nakasugod o hatag o kaluwasan sa imong kinabuhi. Nagahimo siya o mga dagko ng mga butang pero sa pag-sakripisyo siya ang kinabuhi. Aron ikaw, mahimo lang Igsoon nga maluwas. Bukin eh, dagko kayo nga buhat na gisugda ni Ginoo Hesus sa matiusapan ako. Huwag ako usap Igsoon, ipaabot kini nga minsay sa mga katawan nga wala pagayong usap, magkasinati sa gibuhat sa Ginoo sa inyong kasatag sa kamang kinabuhi. Kung ikaw karon nagalantaw nini nga maumasibya, Igsoon, ako ikaw giagat. Nini nga oras sa Igsoon, araw ni mo usap, makaplagan si Ginoong Hesus. Araw ni mo makaplagan, madawat ang mga kaluwasan nga iyang ginabuhat o iyang gihatag niya itong mga katawan usap nga anda mo dawat nini o mutuo kaniya. Ako ikaw ang iagat iso. Kung wala pa ikaw makadumog sa minsay sa pulo mo sa Ginoo, ako ikaw ang iagat nga duol diya sa Ginoo. Tuwi si Ginoong Hesus. Alagari si Igsoon. Ihatag iyong kinabuhi completely ngayon kaniya. Uban sa pangayopasaylo, pagpangayopasaylo sa imong kinabuhi, sa tanan imong mga kasalanan ng imong nahimugsoon. Isurrender ang kinabuhi nga to sa Ginoo mintas may panahon pa usab. Hinumdumi nga sa akong giwali karon. Hallelujah. Si Ginoo Hesus ang Ginoo naghimo mga maayo nga buhat o iya kining pagatapuson. O gusto sa Ginoo Igsoon nga sa imong kinabuhi karon o higala. Gusto sa Ginoo nga masugdan ang mga maayong buhat. Kung wa pa nimo masinati kining maayong buhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, gusto siya nga imo kini ma-experience karon. O kini nga maayong buhat Igsoon sa diyan nga ikaw mahimo nga moduol sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo, iya kini pagatapuson hangtod siyang pagbalik. Igsoon, usa kini ka importante kayo minsay para kanimo higala, usa kini ka matahum kayo nga minsay para kanimo neneng orasa. Gusto sa Ginoo nga ikaw usab maka-appeal unya sa mao nga dako kayo nga tigom unya sa makatawan nga iyang ginaluwas sa Igsoon dito sa langit. Hallelujah. Busa ayaw sa pagpaulay, higala ayaw pagpaulay. Kung nayadunggad nimo kini nga minsay, ako ikaw gyud duol sa Ginoo
kung alagari siya. Isulit din ang kinabuhi. Hangtod sa iyang pagbalik iso. Makasiguro kita nga ang tanan niyang gisugdan o gisugdan sa iyong kinabuhi iya kining pagkatapuson. Ang kaluwasan iso nga iyang gihatan kanato o kanimo karon nga orasa iya kining ipadayon hangtod sa iyang pagbalik. Usa ko yung gagat iso nga orasa doon sa Ginoo. Pag-alagari ang Ginoo. O ba sa makiisunan sa nga naasa kuluyahon karon sa pag-alagad sa Ginoo. Iso, padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Balik sa pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Tungod kay gusto sa Ginoo nga ikaw, makita niya nga natapos nimo ang iyang isugdan na buhat sa imong kinabuhi. Gusto niya nga matapos kini. Hallelujah. Hangtod sa iyang pagbalik. Yes, salamat kayo sa pulong sa Ginoo. Dalay ko ng Ginoo sa ulit katapusan. O akong Panginoon at Son, mga pag-ampo nga minsay ninyo na dunggan o ba niya channel may mong maka-bless kaninyo, no? Kamu mga panalanginan usab kung maligo ng inyong espirituhanon nga kinabuhi o usab sa mga katawan nga wala pa sa Ginoo sadya nga madunggan ninyo kinagaminsay usab inyong madawat usab. Hallelujah sa Ginoong Jesus. O mga lagad kaniya, o surrender nimo ang inyong kinabuhi na ito kaniya. O salamat kayo sa inyong kanunay nga pagtimbaya nining mensahe, paglantaw, nining istasyonan, o pag-ampong ang Ginoong mag-hataw sa kaninyo o panalangin, mag-panalangin kaninyong tanang. Hallelujah. Hangtod sa kunya sa iya. Pagbalik. Dali ko ng Ginoong sa katapusan, mag-ampo kita. Daghang salamat Ginoo sa imong pulong nga akong giatud karon nining kahanginan og akong gabo Ginoo nga ikaw manalangin ni ato Lord nga moabot kini sa ilang idulungog sa mga katawan nga naminaw nini o nagalantaw nini Ginoo nga usap kini mo og blessing sa tagpusan nila kag kinabuhi Ginoo. Salamat Lord, hallelujah. Nga ikaw nagapadayon og mga ayong buha sa matag usa og God. Hallelujah kay gusto ikaw Ginoo nga matag-usa mudangat ngadto sa paginusol, mudangat ngadto sa kaluwasan nga. Og salamat ninyo ang pagtuon Ginoo sa imong pulong. Hallelujah. Nga nagapadayon. Hallelujah. Sa pag-sabwag ninyo mga istasyonan Lord God. Masalamat sa imong panalangin og magpadayon ikaw Ginoo pag bless ninyo nga maong ministry Lord God. Hallelujah. Uban sa daghang alagad nga nagabuhat ninyo dalay kong kasuwalay katapusan. O kinintaran, among giampo, gipasalamatan, di alaman sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Amen.